adlaw gikumpirma sa Legal Counsel sa pamilyang Bukol nga si Attorney Israelito Torion nga nagpatabang na sila sa Senado aron na mapaspasan ang investigasyon sa kaso ni Barangay 3 de Mayo Kapitan Oscar Bukol Jr. kinsa giposil patay sa wala pagyapon mailhing responsable netong Nobyembre 25 ning tuiga. Nagtuo sumala pa ang pamilyang Bukol nga ang maong krimen resulta sa kanunay nga paghisgot sa kapitan sa isyu sa korupsyon sa probinsya sa Davao del Sur. Gibarugan sa pamilya Bukol nga kinahanglang sutaon kini sa Senado aron sab nga dili masayang ang sakripisyo ug baruganan sa gipatay nga kapitan. Gatuusab si Attorney Torion nga angayang mangunay ang Senado sa investigasyon sa kaso aron sab nga mas mapalig-on ang balaod alang sa mga whistleblowers kinsa walay hadlok nga gabulgar sa mga anomalya sa ilang kaugalingong lugar. Paagisab kini aron nga mas mapalambo ang police procedures sa investigasyon sa mga krimen nga mahitabo sa nasod. Patay ato sa operasyon sa 601st Brigade natong Disyembre 7 ni tuiga ang lider sa teroristang Dawla Islamiyah Hasan Group nga si Ustadz Muhammad Usman Sulaiman o mas giila nga si Amir sa Barangay Satan, Sharif Aguac, Maguindanao del Sur. Ilado kining bomb expert ug pag-umangkon sa mipanaw na nga notorious nga bomb maker. Kinsa gitudlong nanguna sa Special Operations Group sa Bangsamoro Islamic Freedom Fighters, kinsa dunay koneksyon sa Abu Sayyaf ug Jemaah Islamiyah. Nailhan ang grupo nga gitudlong responsable sa nagkadiyang bombing sa Mindanao. Kuna sa lakip dinhi ang pagpamomba sa duha ka bus sa Tacorong City niadtong bulan sa Mayo ug Nobyembre tuig 2022 ug sa laing pagpamomba sab sa samang tuig sa parang Maguindanao del Norte hasta na sa bus bombing sa Isulan Integrated Terminal niadtong tuig 2023. Dako sab sumala pa ang nahimong partisipasyon sa mga residente nga mausab ang naghatag og impormasyon sa kasundaluhan aron matultulan ang maong terorista. Ug mao kadto ang mga nagunang balita dinhi sa PTV Davao. Ako si Jay Lagang para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.